Tanawa si Nawa na si Boyong. Wah, laing. Tagaan na to. Ang iyang naong naa sa cellphone. Di ba makadaot sa mata? Di ba giingnan ta atong dili magsi-cellphone kay masakit ang eyes. No. Tanawa may gani. Ang hipon una na daot, dili ang mata. Sige nagkaon balik. Ay, kuan lang kanang. Ato nang pakuyawan. Dili na pakuyawan. Pakuyawan pa kana. Hindi na ambot lang kuya. Kuan lang. Ikaw lang. Tabuni ana ba? Ngayon ka. Nya di kita mo tingog, di mo tingog ba? Usa buhi kung kanang makatag-an na siya kinsa ta. Oh. Da. Klaro nang daog. Da. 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 Okay. Daog na. Kinsa man eh? Agoy ninyo. Ikaw ni Dong Seryo no? Ana, sakpan na ka eh. Klaro kay ikaw ni Dong Seryo. Tingog na lang gud, sakpan naman ka gud. Klaro kay imong kamot oh. Tingog ba? Akos, nagduwa ra ba ko inyo kung samok-samokon? Ang samok kay giduwan tao. Muka oy. Tarong ba? Kisa na ba? Mo tingog ha. Nawa ikaw lagi ni. Yo. Ay lihay-lihay god. Huh? Huh? Sa man kabay uy. Manguot man kag taler sa akong asawa. Klaro. Kamo. Nagduwa ko diri nya inyo kung sumuk-sumukon. Nya og makuanan mo, may gituyo na. So, wala gituyo nga perte ka na imong kuot. So, mesiyo oy. Unsa nga? Inyo ra nang trip-trip na ko nya. Ikaw ta tini ana kay ang nimo ang makuutan. Ganahan pug ka. Wala muli tay. Kuya nimo ito. Ikaw may niingon gud. Okay, kuot na ito tuwa. Bantay bitaw ka. Gusto mo na. Di ko nihugasan akong kamot. Kumutag. Guto. Muta oy. Muta. Muta. Da. Sige pagbinuang. Di ko nihugasan akong kamot. Ako ni posto og plastic. Muli ko sa mua. Umuta. Muta. Muta. Da. Di, balik pa mo diri. Buang. Muta yun.